Ikalimang pulong. I thirst, giuhaw ako. Sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Kalbaryo kun Gulgota sa ato ba? Bagol-bagol ang ngalan sa bungtod. Din gitarok ang krus sa atong Ginoong Hesukristo. Bagol-bagol ang ngalan ni ining bungtura. Kay naisama wag bagol-bagol. Walay kahoy na nuro. Sa ingon nagabuntaog kining bungtod nga mahimno og hawan. Sa iyang pagkabungtod. Ug wala gayoy bisag gamay nga landong ibabaw niini. Sa ingon usab atong matagnaan ang kainit naghari ni atong halandumon nga udto sa unang Biyernes Santo. Daw makita ta karon ang mga nawong sa mga taong mialirong dito sa pagsaksi sa pagsilot o pagkamatay ni Jesus ibabaw sa krus. Mahilom sila nga nagtigitiyong tungod sa kainit sa adlaw naganatutok gikan sa ibabaw. Ug tungod sa kaigang nialis nga gikan sa yuta. Ug tungod sa panas sa bato nga mo'y hinungdan nga walay kahoy nga nagasubakod sa pagtubo niini. Ug mibuak ang kahilom ang ikalimang katapusang pulong ni Jesus na mituaw sa pag-ingon. I thirst, giuhaw ako. Ang kauhaw gibati o giantos ni Jesus sukad pa sa sinugdanan sa iyang santos nga kasakitan nga nagadulong sa iyang kamatayon o gining maong kauhaw nagadako o nagauspaw sa matagutlo sa ingon nga mahimong mo sa kalabing mapay makalilisang o mahaptos nga kasakit sa atong Ginoo. Giabot ni Jesus ang kauhaw dili lamang tungod sa kainit ni atong panahon ug dapit. Din siya gilansang sa krus. Miabot ug misamot ang kauhaw ni Jesus tungod sa inanam nga pag-agos ug pagdagayday sa iyang dugo sukad pa sa paglatos kaniya nga ginaid niya tong haliging bato. Ipadayon ang maong pag-agas din na sa gitaraltaran siya gikan sa labang hukmanan sa mga Hudiyo ngadto sa hukmangang Pilato ngadto sa hukmanan ni Herodes ug balik usab ngadto sa hukmanan ni Pilato. Misamot kining pag-agas sa iyang gustong dugo din na sa pagpurong-purong kaniya ni atong maidlot nga mga tunog. Ang iyang pagpamusog sa paglakaw nga nagapas-an sa krus kapug at nakapahisukамod kaniya sa makatulog ayon din na sa gansal-gansalong dalan padulong sa Kalbaryo nakadugang sa kakusog sa pagdagayday sa iyang mahal nga dugo ug sa pag-abot sa tumoy sa Kalbaryo gipadupas si Jesus ibabaw ug gilansang siya. Ang giagian sa mga lansang sa iyang mga kamot nahimo usab nga upat nga mga tuburan diin mibuhagay ang iyang santos nga dugo. Ug mga igsuon kung tinubos ni Jesucristo kining pag-awas sa dugo sa atong Ginoo nakapaugas sa iyang kaunuran ug kaugatan hinungdan sa hilabihang kauhaw sa karong taglaang gimuloy sa atong manunubos panandumon ta niining tungura ang kasakit ug kauhaw nga giantos ni Jesus. Kining kauhaw nga giantos ni Jesus dinna sa ikalimang katapusang pulong nasubay ug naatugma sa panagda ni Propeta David
nga miingon, "They give gall for my food, and in my thirst they give vinegar to drink. Gibitungan nilag apto ang akong kalanon, ug suna sa akong kauhaw, gipainom ko nilag suka." Og si San Juan dinha sayang Ebanghelyo nag-asoy. Afterwards, Jesus, knowing that the scripture may be fulfilled, said, "I thirst." Now there was a vessel set there full of vinegar, and he put a sponge of vinegar about his soup, put it to his mouth, sunod niini. Si Jesus sayod nga, mamatuman na ang kasulatan. Niingon, "Giuhaw ako, nan may pinutang tibod nga mga igsuka, ug sila nga nagbugkos og ispunsang natuhop sa suka sa usa ka isubo. Mitunol nini ngadto sa iyang baba." Kini day kauhaw nga giantos karon ni Jesus, gitagna ng daan. Ngano kaha, kaigsuunan ko, nga giluwatan man sa Diyos paguna ang balita, may tungod niining karong kauhaw ni Jesus. Dili ba kinaya sa tao ang pagbatig kauhaw? Tao magkaha si Jesucristo, o ngano mang ibalita pag yun ang iyang kauhaw. Unsa man nakapahimulang dom niining kauhaw. Adunay mga tubag niining mga pangutana. Una sa tanan, ang atong manunubos buot muhatag og gibugaton sa kahulugan sa iyang ikaapat nga katapusang pulong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Kining kauhaw karon ni Jesus, mo'y buhi o lapas nga timailhan sa pagbiya sa paglaban sa Dios. Ang ikaduhang katarungan, ngano kining maong kauhaw gitagna na sa mga propeta, o karon gibutyag ni Jesus. Mao ang pagpakita o pagpailas sa katawhan nga ang tanan kasakitan. Lakip ang labing mga makalilisang giantos ni Jesus sa iyang buhat sa pagpanubos. Sayot kamo, lungsod sa Dios. Nausa sa labing mahait, labing masakit, labing mahaptos, labing malisod nga lantuson sa tao. Mao ang kauhaw. Una-una nga kung ikaw abutog tumang kauhaw, ang imong mga gabil mauga o kuliki, ang imong dila muhubag o manghaptos, ang imong mga mata manghalang o magluha, ang imong mga dalungan manghugot o mga dungog kag mga huning moingon-ingon sa mga nakabagting nga mga lingganay sa mga gitulyabang. Mapait-kit kaayo nga antuson ang tumang kauhaw, o kini giantos ni Jesus nga atong Ginoong Dios. Si Jesus nga usa ka higayon, sumala sa Ebanghelyo ni San Juan, mingon sa usa ka babae sa Samaria, "If those know the gift of God, and who it is to say to them, give me to drink, though perhaps have asked of him, and you have given to you living water." Kung sayot ka pa ikaw sa gasa sa Diyos, o kung kinsa siya nga nag-ingon kanimo, "Tagay akong mainom," ikaw tingali magayo kaniya, ug siya magahatag kanimo og tubig nga buhi. Gibiyaan si Jesus sa iyang amahang Dios, ug mao nga nagahari karon ang kasakit ug kahaw sa lawas niya ng taong Dios, nga tag-iya manunta ug maghatag ni bisan kinsang tubig nga buhi. Mga igsuon kong tinubos ni Jesucristo, dininining ikalimang pulong ni Jesus dinha sa cross. Nagapatagbaw ingong nagali
pagpailog mo'y usa ka minungdanong uyabot nga bertod. O karon, maayong sarya ninyo, kaigsunan na may durha nga mga matang sa pagpailog. Ang nahauna mo ang matuod, ang matarong na pagpailog nga mao ang bertod nga mga dasig kanato sa pagpalabi, nga magaantos kitag mga kadaot, katalagman o kalisdanan kay sa pagpakasala. Panig-ingnan nining mao matuod o matarong nga pagpailog mao ang bertod nga gihuptan sa mga martir o mga santos. Pananglitan, matuod og matarong nga pagpailog sa usa ka Kristiyanos nga nagahulat aron makabanos dinha sa mataas usahay nga laral sa nangungumpisan. Matuod ang pagpailog sa tao nga nagbangon sa iyo sa buntag sa adlaw Domingo aron paglakaw ngadto sa simbahan, sa pagtuman niini sa iyang katungdanan. Matarong ang pagpailog sa usa ka kainahan nga nagaantos sa pagatiman sa mga buluhaton, sulod sa panimalay o pag-alam sa iyang mga anak. Matarong ang pagpailog sa tawo nga nagatambungan sa mga meeting o nagasalmot sa katilimpan nga mga kalihukan alang sa kauswagan sa katilimpan. Ang ikaduhang matang mao ang pagpailog nga miniog sayop nga magatukmod sa tawo sa pag-antos sa tanang matang sa katalagman, kalisdanan o kadaot, sa tuyo o tinguhang nga pag-apot, sa pagpahimulos sa mga butang nga lawaston o mga lumalabay. Biniyaan sa buot ug sinalikway sa Dios o mga langit nung kaayuhan. Mao kining matanga sa pagpailog nga miniog sayop ang gibatunan sa mga makasasala. Pananglitan, miniog sayop ang pagpailog sa usa ka tawong kawatan nga nagabangon sa tuwang gabi, nagalakad sa madulom nga dalan, nagalisod-lisod o nagaantos aron sa pagpangawat. Miniog sayop ang pagpailog sa usa ka anak nga naglisod-lisod o nag-antos kay mikagi sa ilaha. Kay ang iyang mga ginikanan wala gayon siya tahura. Sayop og bini ang pagpailog sa usa ka saop o empleyado nag-antos lamang sa mapangis nga panglupig sa iyang agalon nga supak sa katilimpanong kaangayan. Batunan nato kaigsuunan ang matuod o matarong nga pagpailog kay kining gikinahanglan alang sa pagbansay o sa pagpadayon sa pagbansay sa ubang mga bertod. Ang pagbansay o ilabi na gyud ang pagpadayon sa pagbansay sa inyong unsang matang nga bertod. Dili masayon o dili katiyaw-tiyawat o kahilambigit ang maong maayong buhay. Ang dili maisip o nagkadaiya lang nga mga kalisdanan nga mabuntog lamang sa tawo nga sinunuban sa bertod sa matuod nga pagpailog. Si Santiago Apostol nagkanayon, let patience have its perfect work, that you may be perfect and entire, lacking nothing. Ang pailog pagahubtag buhat nga himpit, aron mamahimpit kamo og matibok na wala makulangig bisan unsa. Sa laing bahin, si San Pedro sulat, you have need of patience that, doing the will of God, you may receive the promise. Kinahanglan kaninyo ang pagpailog, aron binuhat ang kabubuton sa Dios makadawat kamo sa saad. Og si Kristo gayon mingon, by your patience, you will win your souls. Ang inyong pagpailog,
managpanghubot kamo sa inyong mga kalag. Sa pagkatinuod, mga igsuon ko, ang bertud sa pagpailog ato gayud nga gikinahanglan. Bisan tuod malisod ang pagbansay sa ubang mga bertud. Apan ang pagbansay sa mga gayud nga bertud sa pagpailog dili malisod. Masayon ra ang pagbansay sa pagpasitsya kung pagpailog. Kay kini wala man nahimutang sa dagko. Talag sa unong pagbugat nga mga buhat. Ang pagpailog anha man kato mabansay. Diha sa kahimuan nga mga kahago o kabutlay. Sa matag adlaw nato nga bulabuluhaton o katungdanan. Dina sa pag-antos nato sa kagapoy o kasakit sa mga balatian. Nga atong nasayran nga nagagikan pa sa mga kamot sa atong paluluyong Dios. Ang usa ka mahan sa panimalay, pananglitan, aron siya mga bansay sa pagpailog. Wala magkinahanglan nga manaog o bubiya sa iyang kaugalingong matag adlaw. Aron paghimo sa dakong buhat sa pagwalis sa ebanghelyo ingon gihimo sa mga misyonaryo. Kining maong amahan sa panimalay, mga bansay sa pagpailog dinha sa maong gihapong pagkanaog o pagbiya niya siyang kaugalingong matag adlaw, padulong sa pangita aron pagtuman sa iyang katungdanan, sa pagbuhi sa iyang asawa o pamilya. Ang usa ka batanon aron mayaha ang bertud sa pagpailog. Wala mo kinahanglan nga magpadakop siya sa mga sundalo sa mga emperador nga pigano o magpalawog sila sa iyang kaugalingon ngadto sa mga leon. Igo na iyang pagtabang sa mga kalihukan sa panimalay, nga iyang pagsugod sa iyang ginikanan, ang iyang pagtuon o pagtambong sa tulungaan, ang iyang kaligton o kan-aron siya mahimong maulib, mapailubon o kabuong mga igsuon ko. Suno nga si Jesus nga giuhaw nga ipadugpan niya ang cross. O patiyon ninyo ang kasayon sa pagbansay sa bertud sa pagpailog. Si San Agustin miingon nga ang gibati ni Jesucristo sa pagbungat niining ika-50. Dili kaayo ang kauhaw sa tubig o bino. Kay nasayod si Jesus nga hatagan lamang siyang suka. Giuhaw si Jesus sa himaya sa Dios o sa kaluwasan sa katawhan. Giuhaw si Jesus. Kita karon nga nagapalandong sa mga kahulugan o mga pagtulunan sa 7 kakatapusang pulong ni Jesus. Nasayod nga may kalabutan kitang niining tanan. Kay may labot man kita, unsaon karon ang angay o takustang pagabuhaton mahitungod niining kauhaw ni Jesus. Mahitungod sa lawastong kauhaw ni Jesus, wala kita'y mahimo kay nabanhaw naman siya. Apan mahitungod sa iyang kauhaw sa himaya sa Dios o sa kaluwasan sa katawhan. Sa daghang mga butang nga saratang pagabuhaton, kining duruha ang atong unahon. Una sa tanan, ihalad na to ngadto kang Hesus nga giuhaw ang atong kaugalingong kasing-kasing nga mga mahinusulon. Ang sala mauray mga kaulang sa kaluwasan sa tao. Usa aron matagbaw ang kauhaw ni Jesus sa kaluwasan. Hinusulan o ikupisal ang atong mga sala. Aron maluwas kita sa mga tao. Giuhaw si Jesus sa kaluwasan sa katawhan. Mga tao man kita, luwason ta ang atong kaugalingon o maghubay ka ng iyang kauhaw.
aron hubay ang iyang kauhaw. Ang ikaduhang paagi sa pagtagbaw kang Hesus nga kauhaw nga mabinantayong paglikay sa sala. Kay ang sala naman mo'y hinungdan ni anang iya karong kauhaw. Niining tungura, mga igsuon ko, muambit kita pagbati sa kauhaw sa atong Ginoo. Huna-hunaon ta ang atong isig katawo. Paningkamutan ta ang ilang kaluwasan, ang kaluwasan sa atong kapikas, sa atong mga anak, sa atong mga ginikanan o mga igsuon, sa atong mga paryente o mga higala, sa atong mga silingan o mga kaaway, sa tibuktang katilimban. Si San Ambrosio mipahayag nga ang buot isulti ni Jesus mao, I thirst, that you may thirst for me. Iuhaw ko na ikaw uhawon ka nako. Sa laing pagkasulti, giuhaw ang atong Ginoo sa atong gugma kaniya. Diyan ang gugma, igapadayon din na sa atong makugihong pagtuman sa iyang santos nga mga sugo. Giuhaw si Jesus nga maduol kaniya ang katawhan, aron mo dimdim sa tubig nga buhi sa iyang grasya. O Jesus, nga giuhaw ka tungod sa kainit sa adlaw o kakulang sa dugo, aron mo ila kami sa dalawon nga kalawom sa imong gugma alang kanamo. Ngani sa gubang sa labing mapait nga kasakit sa kauhaw, nagapasalamat kami kanimo tungod niining tanan. Ilabi na sa pagtulunan sa pagpasensya o pagpailo. O kay ang imo kayon nga giuhaw mo ang himaya sa Dios o ang kaluwasan sa katawhan. Nagabasol kami o nagahinulsol sa among mga sala. Nga tanan o mga kumpisan kami sa higayon nga labing madali. Itugot usab ka namo nga labot sa himaya o kaluwasan sa katawhan. Ang tagsa-tagsa ka namo mga tuaw sa pag-ingon, I thirst, giuhaw ako. Amen. Karon natong isunod ang pag-ampon ni sa Sir Jerry Chico para magmangahod ang tanan. Mag-ampo kita, walay pahulay, walay kaupayan nga miyabog, mibuhagay ang akong mga luha, o giligayod kini muhulong. Hangtod nga Ginoo mudungaw gikan sa langit, o dinhi mo tan-aw. Naguol ang akong kalag tungod sa kaluoy sa kababayan sa syudad, nagipaantos. Gikan sa kinailadman, nagtawag ko sa imong ngalan, o Ginoo. Nakadungog ka, dili ka bungol sa akong pagsangpit kanimo panabang. Dihang gitawag ko ikaw, miduol ka o giingnan mo ako, dili ka mahadlok. Ginoo, imong gilabanan ang akong kaso, og niining maong kagubot, giluwas mo ako. Nakita mo ang kasaypanan nga ilang nabuhat, dapigi ang akong kausa. Nakita mo giunsa nila paglaraw ang panimalus aron sa akong kinabuhi maghunos. Apan mahigugmaong amahan, sama sa anak nga mausikon, nakasala kami batok sa langit ug kanimo. Dili na kami takos pagatawgon nga imong mga anak. Bisan pa man naglaom gihapon kami sa imong kaluoy ug gugma. Sumala sa imong kabubuton,
Ibubo ang imong kaluoy sa imong lungsod, aron mabuhi kami. Hatagi kami sa usa ka bagong kasing-kasing nga mahigugmaon ug maalagaron gayud sa tanan. Nasayod kami nga ikaw ra o Ginoong Dios ang makatambal ning among kauhaw sa kalambuan sa tibuok kinabuhi ug sa tanan nga aniya sa kalibutan, sa kagawasan sa katawhan, sa paghiusa sa kaangayan sa tanan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga pag-ampo sa nobina, gikan sa inadlaw ang sulatan ni Sister Faustina. Ang nobina ngadto sa Dios nung kaluoy ang isugo ni Jesus kanako sa pagsulat ug paghimo niini sa dili pa ang pangilin sa kaluoy, pagasugdan sa Biyernes Santo. Ang mga pulong sa atong